Sumuro ni mga igala no, kargaan sa gariskihon dire. Sige pasa. Duha ka manag-agaw no, gariskihon. Ipalingkod para medyo relax. Sumuo ni mga higala ang duha ka mag-agaw nga matod pa nga nagdinaruhay sulod sa kwarto. So lahi pud ni nga operasyon daro mga higala kay ana aman sulod sa kwarto. Ug sa wala damha miabot usab ang kalit lang nga gitawag og klipak og kilat. So matod pa nga mo hinungdan nga kini na-rescue sa mga silingan ang maong mag-agaw og kini karon pagadadon sa hospital. So gani atong maistorya karon ang usa sa silingan bahin ni ining maong mag-agaw og iyang isaysay kung unsa gyud ang kinatibuk-an nga impormasyon kabahin ni ini nga balita. So sir kaning ikaw akong pangutan-on dire sir kay gidala naman to nila sa kanang gitawag og balay tambalanan ang manag-igagaw. So unsa may mga istorya pud nimo sir sa kanang mga magparinti sir nga kaning sama ani nga magdinaruhay ang mga parinti mag-agaw magdinaruhay mo noon okay ra ba siya sir or na kay ma-advise nga mas maayo alang sa mga mag-agaw? So ako lang panawag sa plano pa sa inadto nga lugar nga buhat nga dili maayo. So dili na lang magbuhat jud kay tanawan ninyo. Nakita nato sa atong mga mata na ang gibuhat sa mag-agaw dili gid maayo kay gilipakan man sila. O nakita ginato sa atong mga mata. So sa ato pasalak to ni istorya sir ang magparinti dili gid angayan. Dili angayan kay gawas nga panglipakan sila, madamay pang apelyido. Kinsa man kanang apelyido ang ilang gidala. Mong lagi sad tama. Mag-agaw, ang parinti maulawan, madamay. Kung ako panawagan sa tanan nga kung kinsa pa tong mag-agaw, magrelasyon ay na lang ninyo nagpadayon na kay nakita ta naman ang sistema karon na naman kita naman gid ang mong hitabo lagi sakto. So dili gimayo pangayan nya baton pa loban. Okay, so mo na ang pamahayag no sa usa ka silingan nga atong na interview dinhi nga matud pa kanang panag-igagaw or manag-agaw nga magabuhat sa mga butang nga magdinaruhay no, mag-agaw magdinaruhay. So dili gid angayan nga magkuan no magbuhat sa niining mga butanga. So pahigmangno ni sir alang sa tanan nga makakita nga kung kinsa man tong mga buhat pa sa mga ani undangin na ninyo ang mga buhat nga dili maayo kaya maka guba no sa dungog sa pamilya. So dili gyud makaayo. So sir napa ba kay panapos sa istorya sir or wala na? Kuan na lang kay ang akong gusto nga wala na lagi magplano mo pa inana. Okay, so kay madamay ang tanan. Okay. So salamat kayo sa imong oras sir ug panahon nga nahatag dinhi sa Labaon TV sir. Salamat kayo ug mayong adlaw. Salamat sa pod sa inyo sir.